Sa kisay suko. Ito video hong bibi. Suko ito. Ayo, ayo, ayo. No. No. Imong gisungog. Kanina pa na. Ayaw ko siya. Ayo, di na ganahan na Sam. Ya, pulang kaya. Hindi ka mataga ka na. Bantayi ha. Hagbong ganina. Sam, matras. Baby dot. Hey! Oh, Sam. Bantay. Na. Gawa na rin. Pintuhan dali. Na. Bilang. Tay ka pang now. Lo. Nasuko na siya. Ayaw, sungoga. No. Hindi sungog. Na, mag-okay na siguro ulit. Totoy muli na nada yung maanak niya. Na. Best pa rin. Breastfeed na bantong rambus ok. Okay. Babay na bibi. Bye, baby. Sige. Nya, nahang kag bibi. Kay bantay. Kay duyan sunod. Ano man? Ha? Ito, ice cream magyud. Hagbong gani ka diha, ice cream magyud ka.